Radio Ni Networks, serving the interest of the Filipino people. Lungsod, ikaw ang maghukong. Mga -e higala, kumusta? Sa kasiyam nga series sa Lungsod, ikaw ang maghukom para sa series article nga The New Roman Empire ni Bishop Ermi R. Kamba sa United Church of Christ in the Philippines. Kagahapon, gitandi ang duha ka mga empire sa Romano o empire sa Amerikano. Ang duha ka mga empire nga mangtas sa ilang tagsa-tagsa ka mga panahon. Sumala sa article ni Bishop Kamba, walay kalainan. Ang ilang pagtratar sa mga dili muuyon sa ilang pamaagi, mahiagom gayot sa ilang kabangis. Naiskutan kagahapon, ang brutality of the empire. Din gigamit sa Roman Empire ang crucifixion o paglansang sa krus sa mga musuway sa balaod sa impero o empire o sa imperor. Matod sa article ni Bishop Kamba nga sa Book of Revelation, mabasa unsa kamangtas ang Roman Empire sa iyang panahon. Gani tungod sa iyang kamangtas, ilang gipatay si Iso Kristo. Tungod sa iyang pagwali sa pagpahigmata sa katauhan kung itakdo sa kinaiya sa empire ng mugna sa Amerika, walay kalainan. Sumala sa artikulo ni Bishop Kamba, pinaagi sa iya mga aliado, ilang gipatay si Saddam Hussein sa nasod sa Iraq. Gisulod o gihilabta ng ubang mga nasod, nga dili mo uyon sa ilang pamaagi sa pagdumala sa politikag ekonomiya. Sama sa kang President Augusto Allende sa nasod sa Chile, ang mga Sandinistas sa Nicaragua ug daghan pa ng mga nasod nag gibulabog sa Central Intelligence Agency o CIA sa Amerika. Bisag-terorista pwedeng gamiton sa CIA aron papason ang mga lideratong dili-muuyon sa ilang mga patakaran. Ang mga masakir na binuhatan sa Amerika o kita sa Pilipinas sa panahon sa ilang pagpanakop kanato gikan sa kamot sa Espanya sa girang gidiklara sa Philippine American War sobra usa ka milyon ang ilang gipatay sa mga Pilipino nasayod ba mo ana wa kana isulti sa atong kasaysayan ang usa sa mga panglimbaw at malahibong pagpatay sa mga Amerikano sa ato mga igsuong Pilipino o sa ato mga katiguangan kani ato. Mao ang ilang gidiklarang masakir sa mga Pilipino gikan sa edad nga mahimo nang makakupot og armas hangtod sa pinakatiguang nga Pilipino. Hot sa pagpatay. Dini sa Mindanao ang ato mga muro sa hulos-sulo. Di pamalimtan ang massacre sa Budaho. Kini nga mando sa general sa mga Amerikano ni Kabatog sa isintos mil sobra tunga sa milyon ang ilang gihurot sa pagpatay dito sa Leyte. Wala kalainan sa mando ni Haring Herodis sa panahon sa Roman Empire. Pat yun ang mga batang na tao dungan sa pagkahimogso ni Kristo tinahadlok si Herodis na mapulihan ang iyang lingkuranan sa pagkahari. Grabe ka brutal ang Empire. Kaya niining mupatay o gumugnag terorismo. Aron lang panalipdan o sigurado sila sa ilang kahinam, sa bahandi o sa gahum sa kalibutan. Kagapon, apil sa naisgutan ang scapegoats of the empire. Kaya sa empire nga mugamit o kasi kasing alibay or scapegoats aron lang iskapuhan ang ilang mga kaakuhan o tulubagon sa mga krimen nga ilang gihimo sa Roman Empire, si Emperor Nero, iyang gipasangil sa mga Kristiyano ang mga pagpatay nga nahitabo sa iyang liderato. Samtang sa American Empire, gipasangil na ni President George Bush ang Muslims nga naglusad og terorismo sa kalibutan og naghimo sa 9-11 Twin Tower attack sa Amerika kagto ang ilang gibasihan aron manawagan og giyera batok terorismo pero gikan ni ato hangtod karon daghana ang mga namatay daghana ang mga gipatay pero why napakita ga ebidensya o klaro nga proyba ang imperialismo or empire or sa Amerika. Karong atong ikasiyam nga sirye sa lungsod ikaw maghukom sa artikulo ni Bishop Kamba sa United Church of Christ in the Philippines. Atong idugtong quote and quote some theological affirmation on empire. Arita sa relihiyon o pagtuo nga bahay. Dunay gihimo nga case study and analysis of empire ang article ni Bishop Kamba. O naglangkob kini sa lima ka mga theological concepts. Ang una, idolatry of the empire. Ang ikaduha sa lima, the human as image of God. Ang ikatulo, stewardship of creation. Ikaw pat, ang kingdom of God. O ang ikalima, ang shalom. niini ang mga pagtuon o analysis na gihimo kung saman, ang number one idolatry of the empire, di ko ni Bishop Kamba sa yung artikulo, sama sa mga nahisgutana sa mga miaging sirye, mulutaw, nga dun ay gradual transition sa mga military titles, gikan sa imperatur or supreme commander, ngadto sa Agustus, the manifest one, a quasi divine title. Unya ngadto sa princeps or first in the senate marking the start of the empire din hina no dayo na sa pontifex maximus or supreme priest kini may nagkumpleto sa transition ngadto sa divine right of the emperor ang emperor na himong nagpaburot sa iyang kaugalingon diha sa gahom sa kinabuhi o sa kamatayon sa tanang katawhan o sa mga teritoryo sa kalibutan unya iyang ang kunon nga siya ang gamhanan sa tanan. He claimed the honor and glory of divinity. Ug magdiman ang tanan gikinahang lang muluhod ngadto kaniya og sa iyang imahim. Ang mga lokal nga hari o ang mga pari musunod Ug moitik patuman sa so gustong mahitabo sa Roma. Si Bisan Kinsang al kontra mo tubang sa silot. O annihilation. Mato ni Bishop Kamba, sa mga Kristiyano o Kristohanon, pure and simple idolatry. Sumala sa article ng pagdemand og ultimate loyalty and devotion ngadto sa mga dili makagagahom sa first commandment baya sa bible nagingon you shall not have any other god before me basa mo ana katong ten commandments of god nga ni Moses pag-abot niya dito sa pagbalik niya gikan sa pakikita sa Ginoo niya ang iyang mga gidala nga mga tao nagsimba nag Dios Dios dinhi ni nga sitwasyon ang imperor mo'y nahimong himong Ginoo ang mga sumusunod ni Kristo gipangpatay tungod kay nagdumili sila sa pagluhod sa gahum sa emperor. Sa pagtuo sa mga Kristiyano nga si Hesus ang Misaya ug maulang ang gihatagan ng kagahom and honor nga gikan sa Dios. Sa American Empire matud ni Bishop Kamba mao ang pagbuhi sa panahon sa gitawag nga The Holy Roman Empire. Sagilwatan nga pamahayag sa America, those who are not with us are terrorists and deserve to be annihilated. bayak dini eh sa Pilipinas, ang lideratong politica nato dini, eh, mo inahimong, Herodis, nagpatuman sa Imperial Order sa New Roman Empire, diha sa Yang Declaration. All-out war batok terrorist or terorista. Kisabay kinalag terorista sa Amerika. Ang ato mga kaigsunang Muslim. Tungod kay eh sila ang gipasanginlan subay sa ilahang estilo sa impero. Alibay, di ba? Pamasangil nga ang Middle East mga nasod na wala makauyon sa mga deklarasyon gusto may tabo sa American Empire may gipasangin lang terorista. Wa man lang gani nato analisa ha. Utog ang tumong sa Amerika. Nganong kinahanglan nga nung kinahanglang, kita? Sa ilang deklarasyon. Hangtod karon. Kabahin kita sa mga nasod nga gisipitan sa Amerika sa ilang kampanya aron mahimong gamhanan ug magkontrol sa tibuok kalibutan. Ingin ana kamangtas ang American Empire. Mga gala, lang usa kutob ang atong ikasiyam nga serye tungod kay gikapos na kita sa oras. At ang iyong ay kanapulo o ang naghinapos nga article ni Bishop Kamba, United Church of Christ in the Philippines. Ugmang adlaw atong tiwason sa paghisgot ang nahibilin sa lima ng mga theological concepts. Ang una, idolatry of the empire, katong atong gisgutan ka ginina, na nato, karon. Ugma, sumpaya nato sa ikaduha, the human as image of God. Ikatulo, the stewardship of creation. Ikaupat, ang kingdom of God, o ang ikalima, shalom dinidiinin ng mga topics sa analysis ni Bishop Kamba. Matahi natong tanan kung giunsa ang paggamit sa relihiyon o politika sa mga impero aron kontrolon ang kalibutan. Kini nga pamaagi mo isayon nga mubira sa katawhan ngadto sa pagpahimulos sama sa Pilipinas nga sobra 300 katuig sa mga Espanyol ang kolonya nga nag-introduce o relihiyon din sa Pilipinas. Din usab kita na himong hilom o gwa na daghang langas. Tungod kay gitudloan kita ang pagpakitag reaksyon sa mga nagadaog-daog o sa mga madaog-daogon ng mga pulisiya sukwahi kuno sa pagtulunan ni Isu Kristo. Pero sa iyo, kay si Jesus Christ, mo'y unang biktima sa kahangal o kamangtas sa Roman Empire. At ang iugma ang naghinapos na itong series sa article ni Bishop Kamba, The New Roman Empire. Lungsod, ikaw ang magukulong. Lungsod, ikaw ang maghukom. So na pa tayo, 8 minutos, ganabilin para sa atong uh, kokabildo. Oga, uh, hisgot-discot sa mga issues, butang lungsod nun. Oga, inyong mga text messages na gusto ninyong ipabot din eh, sa atong tulumanon lungsod, ikaw ang maghukom. Isulat ninyo nga number, ha? Sa Globe, kung gusto ninyong i-text, sa inyong mga reaksyon, 0905 809-4651. Oga, sa atong talk, Antex 0950 556 5732 Ang Pilipinas mag-import kuno og 300 metric tons of rice. nakabahog ko na ato. Ang atong mga mag-uuma nga naa karon sa harvest season Paliton lang og 11 pesos ang kilo sa bugas asa tipasi. Pero mag-importa og bugas. Only in the Philippines. Inana ka hangal ang direksyon pagpadagan sa atong kagamhanan. Maka lagot, maka stress, ug dugang sa ato ang adlaw-adlaw nga problema. Ay, nako. Unang reaksyon from 9927. Ngunit niya, bulan sa Oktubre, kampanyang mag-uuma, kampanyang batok sa kagutom, o pagpamatay. Ihunong ang kriminal na pagpasagad o pasismo sa rehimeng Duterte. Gigantunyeng Flores, Union ng Manggagawa sa Agrikultura. Lamat! mga mabuot nga tigpaminaw sa radyo ni Juan. Ayan. From Texter 384039 39 40 Ingon good PM sa Dong. Ang kapitalismo mo ang tinubdan sa kahakog kadalo. Walay kaluoy ngadto sa ubos nga hutom. Kabangis para lang mahakog ang dako nga ganansya. Ang kapitalismo usap nagtudlo og pagka maiya iyahon nga kinaiya sa tao. Ito no. Na diri sa amo. Sulo siya punit sa pabor sa hago sa uban. Busip. Bantay ka lang kinaiya sa tao, sa laktod, ang kapitalismo mao ang tinubdan sa kadautan sa tao. Agree. Labi na itong kwarta-kwarta lang ang utok. <laughs> ang gobyerno sa Pilipinas nagsubay sa dalan sa kapitalismo. Ang mga tao nagikaon sa kapitalismo, mauni ang mga tao nga why katagbawan tinuod na Tagani ni mo karon ugma o gihapon ayaw na mo katinga na nag-away nag, nag sa bukog sa mga Pilipino sila kay Tanog Velasco tungod kay kini mga tauhana sampol sa utok kapitalismo bisan og naglunang na sila sa sapi mangawat gihapon. Di gakoy pasulti on ani, di kay lunang lang. Bisang pagpansaka ni mong bakba ani mga tawana ug kwarta. Mangawat lang gihapon. Tungod kay ang ilang pagkatao na ulipon sa kapitalismo nga panghuna-huna. Dautan ang kapitalismo imperialismo na gipasunod sa gobyerno sa Pilipinas. Andres sa Digo City. Salamat Andres sa mga punto niya imong giluwatan. Arita sa Texter 0351. Ni kompanya Lipat Lipat is the name of the game Sir Dong. Nga relevant jud Sa series of content about Roman Empire to American Empire, gagukod ang Empire of the Sleeping Giant, Chinese drama ni Digong. Resignation, di daw siya kapugong sa Billions in pillhead Lately, pero pugong kang duke. Drama sa house speakership from Albers and GMA to Caetano and Velasco who is the culprit in between palabra di honor o vested personal interest unsa mangyon ang naa sa 21 budget ang naa sa 21 budget ang eleksyon sa 2022. Awa <laughs> ah, ilahang railroad aron nga og magpuli magliderato wa kanay mahimo. Kay ang ilang gi ang tama to bukog sa mga Pilipino. Ay ilang gi ilugan karon nga oy. Kanang nagbahin-bahin diha sila man. Puros na sila. Naa sa Majority, ha? Eh? Pero gailog o kinsay maka gunit sa mga infra project sa 2021 kayang 20% na diha ang mga advance payment sa mga contractor for re-election sa mga congressmen or congressmen nga naa sa majority ga inilugay 4.5 trillion my god kaluoy sa Pilipinas tama ni budget for election or budget for ribgo behind military and PNP as tatay digs backbone gigang kang 0351 ang atong texter okay So thank you very much sa inyong pagpaminaw. Launa na si Tia Nini na na. Kita na na kong sid, -sid sa iyahang. Pasulod na. Dini sa studio. Philippines to import 300 metric tons of rice. Ngunit i-anunsyo kagahapon sa Department of Agriculture. Unang makaingon ka sa itong gobyerno nga wala nakakonekta sa ground. Tungod kay samtang kani ang ilang announcement nagtuaw in town ang mga mag-uuma. Nagisakitan o maayo sa ilang kahimtang ng ilang produkto paliton ragbarato. Ang gani, di pa makasapar sa ilang mga gigasto sa pagproduce Og pagkaon para sa mga Pilipino. Wala kung sa pagkaginot sa unahan. Thank you very much sa inyong Lawak, inabagan kita sa mga kaubanan. Jan Romil Verdida, Ryan Fernandez, Michael Badlis, and Jim Neil Pude. Sa transmitter site, o dito sila si uh, Ray Barwis, Carlo Palik, and Mamertz Taradil. Karong adlaw pizza otso na. Sabuan sa, sa Oktubre 2020. Ako si Dodong Solis, maingon salamat. Maing hapon, Pilipinas. Lungsod, ikaw ang maghukom. Radyo Ni Juan Networks, serving the interests of the Filipino people.